mga antos ko mga na dire nato ta bisag dili ta dili dool sa among balay dili ta sa amok maga naglikay la jud ko sa samok kay di ko gusto sa samok maga isud ni maga napasakitan ka lang na tungod sa garbo maga bali pag antos na ko ni nga motor maga ima ni maga agian akong kapi-kapi lang sa kadlaw tagsara ko'y kaon kay gusto na ko maga makaima dani mga butang gusto na ko makaima kong kagulingon maga na para sa kaugmaon makakaon ko akong pamilya. Maga, mayong hapon sa tanan dia maga. Abot na taghapit ng kapunon kay alauna, mag-alauna naman maga. Hangya ako sa inyo may hapon naman nga. Karon maga darday ako motor sa dagat maga na atong pangisdaan mga naramaga. Salamat ko maga sa Ginoo maga kay nakabutang ko diri nga area maga. Kay bali nabalhit ko to sa butangan ako sa una. Kaya lagi maga, piniligay maga na mga pagsulay, may kasamok, o maga, nakita niyo sa vlog maga na nangisda ko. Mao na nga motor maga akong sakyan, kana, muna siya nga motor. Pero naundang to siya maga akong pupanagat maga, kaya naglikay ko samok, dili ko gusto mga samok. Mao nga, ingari ko, may gani kaya sugot ang taon, tag-iya sa yuta maga ay nagbantay sa tag-iya sa yuta nga tugot siya na magbutang ko din nananghid ko siya ha mao karon maga naunta maga mahangit sa Ginoo maga na kini pagbutang ta na ko diri maga direto ko magdugay maga ang dili ta samok maga kay maga abi mo tinod la maga dili ko gusto samok nga maundang akong pag-vlog sa usahay sa panagat pangisda kay na mga sulti mga na kuan makadaot sa usag-usa bali mawaa ng respeto maga tungod kay ngadto na ang nadama sa susulsol sa uban mao nga maga na antos jud ko diri sa layo ni diri sa among balay mula ka pa ko maga og pila ka kilometro sa kumabot dire. Wala ako magbenta maga og ako masayod sa kilometro maga og pila ka taas ang isa ka kilometro mga dili ko mapasayod. Layo man dire maga. Og kintahon maga og kuan. Kintahon maga minitros. What? 1,000 2,000 meters maga kalayoon gikan sa balay. Murag na ako diha kalayo mga antos ko mga na dire nato ta bisag dili dool sa among balay dili ta sa amok maga naglikay la jud ko sa samok kay di ko gusto sa samok maga isud ni maga napasakitan ka lang na tungod sa garbo maga bali pag antos na ko ni nga motor maga og tapoy sa motor maga na maima ni maga agian akong kapi-kapi lang sa kadlaw tagsara ko'y kaon kay gusto na ko maga makaima dani mga butang gusto na ko makaima kong kagulingon maga na para sa kaugmaon makakaon ko akong pamilya tag-ipon ko mamagol ko maga manaka ko para lang palit ko mga materialis ani mga motor traction ug mao to mga nahuman pagapanday ko nagbutang ko mga og sama dani butanganan pero ako magdaw mga kay bisan day kadugo nimo nago day mga sulti di maayo bisag nakatabang ka pa baliwalaon lang kay tungod sa kagarbo tungod sa garbo mga munang ako karon napalayo ko di ko gusto samok gusto na ko mga makakaon ko ako mga anak sa akong hinaguan dili mapas mo
Kay lisod akong gigian maga kay kami sa akong may suon. Nagbulag akong magpapagagmay pa mi mga mga gigian na mo kalisod mga nga ako. Wala pa ko'y anak, wala ulta pa ko mga. Nagsugod na kong ima aning mga gamit, nagpalit kong mga materialis. Sagwa pa ko'y kuan mo tong. Wala ta pa ko, nakapalit ko na nakahimo ko aning motor gamay. Ilis naman ang plywood na magagilis ang tapi. Ay gusto nung mga makakaon ko ingon man ugma, maning kamot ko. Kanang na ako'y kakuhaan ba mga baka nang nako'y pakabuhian. Dili ko ba mag-istila na wako'y pakabuhian. Kaya construction maga, ay kumanan lang yun. Mao ta mga wako damahan ha. Kadto day nga paana day. Samok nga pahitabo, kadamo na mahitabo maga, mo to nga. Karon naabot sa sitwasyon nga abot ko dire kalayo dire sa among balay, naabot ko dire dili ko gusto samok. Maungaga na unta maluyang kinumaga na diri awan ni samok. Kaya ko mga dili ko gusto samok nga akon mabuhay kog maayo, patarong sa maayo. Di ko gusto samok. Nag-ampol os ginumaga na dili ako makuan kay samok mga di jud maayo. Og muli maga, salamat kayo sa mga viewers ako na maga. Maga na stop taran nyo kung channel maga. Kung di natakot maga. Punta masayod ni makuan mo sa akong kuan. Ada mabiga may makuanan. So okay, dili lalim ni maga na mo atubang ka sa samok. Pabot ang sitwasyon nga wa na mo sa usa zero man pananaw. Isod na wala pa tay katrasan maga, ada pa tay kalikayan, likay ta. Di ta mapasikat kay maot nga pasikat. O Ginoo na lang sa tag-usa maga, ato nakasa, kita may nakasa sa mo, Ginoo na lang masahid sa tanan. Ako lang kasi Ginoo maga sa maga. Salamat po sa Ginoo kanang Ginoo at timan sa kuha maga sa pamilya. Nga salamat kay sa tanan maga. Thank you kay maga.